Iya. Sige, bitaw. Hindi na kumotro. Ay, Brad, asa din na mamaligaya o dagko nga utap? Doon na, mga 500 meters na. Ang imong buhaton, straight ra ka. Then, paabot ni na fire station, mga 200 meters, liko ka. Then, pagkahuman, nakita kang two-story building. Oo na. Ako sama ka ng... Doon naman ka na imong nawong. O magbansilitag nawong. Lugi ko! Among malaman ka. Uy, asa mo ka? Musulod. Kita kang taas kay linya pag linya na manhato likod or ka pixel kay kamo lagi ka to likod. Sa dabin mamang linya man ka dire. Hindi mo ko sila musugot ato. Marang nilinya lamang ko hanay. Mamang sa payan magkamulinya nga puros man ta empleyado dire. Kabalo ba ka? Customer is always right. Bulos ka kaysa man nagakuha. Balik makane. Patalayon ko kuno ko. Linya ko ta. Pas pa na. Dugay pa taan na. Sika, di chikang batuwa ka, ha? Oy! Thank you kaya thank you please. Salamat kayo. Taing panindugangan. Salamat kayo. At kap, may adlaw kap. Pwede mahayag tambag nimo? Asa man na? Kuan ba nakautang man ko sa linding sa ada. Oh. Nya usa ka tuig na kung walay bayad-bayad sige kong tago-tago. Oo. Nya karon nay para sila kong umalabot. Nya kinahanglan man kong kwarta. So akong plano mangutang ko nilag balik sa ada. Pwede ba na? O pwede man na. Kay baga-baga gug kag nawong. Tingnan. 1, 2, 3, 4, 5, 1,000, 4,000. Uy, o dagan-dagan bigyan dito gikita gabi ibayot. Ako gipughatag tip si Joseph. No. Ako? Ano kamo si nawag man dai na tuyo ni dai ko. Unsa dai imong tuyo? Siya unta kong tuyo. Ay siya? Oo. Dai ikaw may tuyo ko. Ako? Sa day tuyo ni mo na ako. Siya, mama ikaw. Siya bitaw. Siya Ingon ka ako. Siya. Ikaw man din ang gitawag. Dahil dili man day ako. Kisa dai imong gitawag siya or ako? Siya. Ikaw ba? May hawa ka haana ka samok-samok laman ka. Ipa na dai, tarong dai arong mag Ali, mo na niyo. Thank you. Sige, sige. Patayo, patayo. Ay, wala po tayo kitang umang. Ay, Diyos, kitchen oh. May pitsil og baso. Moy. Ay, Kabalo na day ko nganong naingon ana imong nawong. ngano man? Ingon imong mama katong gaburo siya gipangalaan day kag iro. Pasagad lamang dili biburoy. Mo ingon imong mama. Pasagad lamang na si mama. Gani basa. R. Harpas pa sa gamay. R. Amo gani kanang inyong mga nawong dapat inyo ginaampingan pag uli kag trabaho pangilamos kay kanang ato kag gwapo mo ni asset. Pareha ani oh. Original, gwapo. Original, gwapo. Original. Pirated. Mama naman ka dre hatun ta ka. Ay. Hoy! Hawa diha, wala na akong nagipalit para imong lingkuran. Gaparki ra na yung motor. Hoy!
Ito po, mama magaginara, mag-abi kayo mo ng motor, dili ka paligulan ng motor, ha? Dili ka paligulan ng motor. Matupagin akong motor. Sige lang ako matumba, sa auto mo ka na, dili ka magaginara, abi kayo mong motor, ha? No. Wala tayo nakasilip. Ay, makulog na. Okay, away, sorry kayo, par. Away. Dali. Away, sorry kayo, wala kita tuyo, ah. Adisig din na kay makalangan ka ng trabaho na kawato. Pinamig ayo. No. Taas ba ng imong ilong oh. Mas taas gina imo halagi score. Dili lagi kana imo natural na kay na imong kakuan. Kanang imo halagi kay taliw-tiw ka na imo. Dili taysa panaon sa nimo. Paghilom gani kay gahapa ng imong ilong. Dili ba ko tasog ilong daw? May, Dok, hingato na ka sa barangay? Ma'am, ano sa man na sa barangay di ay? Nangatag og ayuda hadto. Gahata kay di kayo data? Oh, naay mong ngalan hadto, naay mong ayuda, kuha na. Ano sa magkadaw? Nausa na ko. Ma'am, magkasinggit man ka, di man ko bungol. Bale, manag pa nagasulti ra gani kung nakayuda. Tumot ko. Wato na ko ato. Singgit. Hapon squared. Kahapon ba squared? Katong gi. Taga dire ka dili. Dili. Ngano manghani ka og saba-saba pauli dito ug asa ka mag pauli sa inyo hanto pagsaba-saba. Saba kaayo. O igano yan na kay saba kay kag motor. Padre, ani ako karon padre para mangumpisa sa mga sala padre. Usa ka mangumpisal, willing ba ka nga ipalayo sa imong kinabuhi si Satanas? Murag dili na ako nakaya padre. Ngano man? Wala pa magud maimpas akong motor. Kasi pagtukol mo na ko. Satanas ko ha? Satanas ko ha? Undang di ang pagpangumpisa, undang talang uli magtiwas ta. Hoy! Naman ka, may gani kinaluwas ka na kung hapit na magiging kamaligsan. What magiluwas mo ko nimo? Ano makapakamatay man ko? Aw, magpakamatay day ka? Nala, balik ka ng sunga. Imbis ikaw noon may tabangan.